karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Karaan na kayo ng diskarte ha, James. Bunog na kayo na. Excuse na. Ayaw na, ma'am. Buhii ang akong kamot, James. Hamisa ni mong kamot, ma'am. Uy. Buhiin ang iyang kamot. Iyan, nasa man ka? Ikaw, Sam, anong paggunit masagas imong kamot niya, ha? Ha? Huwag pagunit, oy. Sorry lang, sir. Sorry. Akong sayo pa. I like kasuko. James to no? Yes, sir. Minyo na ning bayhana. Ayaw na pagpanintal niya. Kundi ka gustong mupauli nga may bungi. Sorry, sir. Sorry. Dalianan niyo yung trabaho. Huwag ikaw, Alexa. Pagandam. Kaya nanawag si Papa. Ikaw ko na mo endorse ining dapita para sa video. Huwag ikaw, James. Sir. Andamang kamera, huwag ayaw pangambisyon na nga mahimo ni mong kabit ang asawa sa kumaman. Sorry yun, sir. Anda mo na akong kamera. Excuse, ma'am. Ayaw na pagpadool ni Alex, ha? Yes, sir. Huwag ikaw. Andamang nga itong pamahaw. At ito sila may isa daplin sa dagat mga on. O ikaw sa ba? Kinahanglan ba nga imo siya itukmod? Nagtugong ang iyang kamot. Kuwang pa to. Kung magpadool pag siya nimo. Sige na. Andaman na ito pagkaon sila may isa sa daplin sa dagat. O ayaw paglikay-likay na ko. Kung di ka gustong maggubuta. Isog dyan ng tawhana ay. Pero bahala ka diha. Di na ako magkigdungan ni mong kaon. Ngayon ang imong pagkaon, bossing. Sinugbang isda, gikan pas dagat. Unya kinilaw o tinuwa, sutukil. Anong ikaw may nagdaan na binay? Hain mo sa Alexa. Busog pa kano siya sa painit. Ikaw lang kuna'y pamahaw. Kung musugot ka, ako na lang sao ni mo, aron di kalaayan. Hangar basili, humuta sa sinugbaw, Dada nagbalik sa kusina, binay. Di ko makaon. Pero, bossing, Beer ang akong ipamahaw. Dadi ko beer dire. Nayabag na siya? Nganong mamahaw mo siya beer, ha? ambot ma'am, Pero, doon na naman si gihunghong ang bakukang sa kong utok, Mama Alexa. Unsa na masabha? Nang nood na ni mo, kaya di ka makigdungan niya. Kinahanglang dili may magdugol. Hala? Nga naman, ma'am? Mahadlo ka ma-develop? Pinoy? Ops. Sorry, ma'am. Di ginin ako sa, ha? Kinimag ko kang sa kong utok. Maritis ka ayo. Ako na itong dadanog beer, ma'am, ha? Arisa ko, ma'am. Binoy, tara. Binoy, tara. Hipak man yun ni si Ian. Tara. Binoy. Busing. Magkuha ko sumsuman, busing. Ayaw. Nga naman, busing. Lami mang iinom ko doon sumsuman. Di may mo. Lami kayang sinug ba? Ipakaon ta sa maldita. Katawa mo gabi na doon na may katawanan sa kong gisulti, ha? Busing. Katawanan ko ayo kang pamation. Uy, hala.
May gihonghong na sa mong bakukang sa kong utok, busing. Tarungan ang bakukang si mong utok ka, Binoy. Kaya tingalig ako ng ibtans, oh. Ayaw lang sa busing. Mga obserbasyon naman ng gihonghong sa bakukang sa kong hunahuna. Bebe. Ang saan man sa kuno'y gihonghongan ng bakukang, ha? Miingon siya nga na in love na ka, busing. Unsa? Ako, Binoy, na in love. Kung kitsa mo sa kuno'y ako na in love. Si Mama Alex, ha? Hala. Miingon ang bakukang nga natukan ka. Kaya tinuod yung pangagpas. Uy. Kalma lang, good busing. Ayaw pala bigyan, no? Sige, Mama Alexa. Mupasok ka, gikan di hospitahan. O niya, dire na Peter. Baro ka dire, ha? Mupahiyom ka, gamulantaw sa dagat. Ay, kalain ini, uy. Huwag mo maanad ini model-model, uy. Ang ngayon mangi ka, Ma'am Alexa. Natural kayong imong beauty. Dili na tukado. Dili salamat, do. Dili na ko usbon ang gihatag sa Ginoo nako. Ang tod. Sorry sa kung kapris ko ganiya, ha? Okay ra, uy. May problema. Salamat nga, nakasabot ka. Dili lang yun ako kapugngan nga. Buday. Kung makakita ko gwapa. Ay, nagpalabi kay mo tuon niya kung nga gwapa ko. Gwapa mo yun ka, Ma'am. Thank you. Okay, sige, Ma'am. Rolling na ta. Action! Busing. Nagsikin man kung kagtutok nila nga nag-shooting. Ayaw na pangigi, busing. Anong mangigi magid ko ni Alexa? Aha. Wala. Mutugan na ginaroon sa tinuod. Mangigi lang ang tao kung may pagbati ni busing. Ha? Bitaw. Ay, sorry. Uy. Nagkatanaw ko sa kamera. Sorry. Gara sinibihan ay. Busing. Hala ka, busing. Misugod na sa bangi mo pangigi. Wa na, busing. Klaro, nagit kaayo ni. Ang sa'y glarob ni. Klaro, nagit kaayo nga nakagusto yun ka ni Mama Lix, ha? Hala. Di na lagi ka mo supak, busing. Uy. Kalma lang, busing, uy. Basta nabuli kita ini sa basa karong taon-taon. Huwag mo ingon, nganong siya pa man. Nganong sa tanang babae nga akong gikasugat. Nganong siya pa man, Lord. Kuhaan nga akong gibati, Lord. Magkabuangan ni Lord. Aray, busing. Musamot ko kahubo na, busing. May pagmanganta na lang ta, busing. Kanta na, Binoy. Kinamang kanta nga, Once I Have a Secret Love. Listen na. Okay na, Ma'am. Umana ta. Okay. Salamat, Ma'am, ha? Saan sa man, James? Kon. Salamat nga. Imo kong ipasaylo sa akong pagbinastos nimo. Ayaw na lang ni Uspa. Aron mo tagad pa ko nimo. Pero, Ma'am, may nang mahibaw ka. Nag-crush me ako nimo. Oh, unsa? James? Naanasap ka? Saylo ako, Ma'am. Pero, laing mugod ko. Kung doon ako'y bation sa kababae, hindi mo ko mahimutang. Kung dili na ako masulti sa tagtungod. Unsa? James, minyo na ko. Dili ko mahimo mo entertain ang mga topic nga ingon ni Ana. Okay na, Ma'am. Ang importante, nga naibaw ka sa kong gibate. Kalimti lang gibati na mo, James.
Aha. Bangag sa ilong. Gay ng bayhana, eh. May latan. Huwag badas akong kagwapo. Si Tito Ed ka nang naglingkod sa sala. Good evening, Tito. Good evening, Lira. Kumusta ang butik? Okay naman, Tito. Daghan ang customer karong adlaw. O daghan pod ang nagpasukod. May duha gani ka kami nga kasal. Mayo. Nagdagin og swerte sa kong kinabuhi si Alexa. Tito. Unsay tan-aw mo kang Alexa? Ha? Ang tinuod. Ayaw lang kalain dito, ha? Pero, mura man og lain og liho ka ng asawa mo? Sorry. Kuan, batanon pa manggod siya. Okay lang. Nakasabot ko sa imong punto. O nakasabot sad ko sa akong asawa. Okay ka lang kung mangabit si Alexa, Tito? Dili mo mapugnan ang pinitik sa kasing-kasing, Lira. Tito? Busing. Busing. Uy, katuog na dito sa bahay, busing. Ihatod ka. Ganun siya pa man ang akong nagustuhan. Busing. Kinsamin yun ang imong nagustuhan, busing. Sulti kay tabangan ta ka. Si Alexa. Bungati. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!